na reklamo batok nimo, no? Usa ka pasahero nimo nga diin karon atong pasultihon. Isa-isa nimo ma'am, unsa sugod unsa imuhang reklamo batok sa driver na si okay, maglisod tag identify ni niya kay ngano he is driving walay lisensya, which is a violation no? Kini di ay mo ni ang naka-intercept si traffic enforcer Rodrigo. Paano mong mas? Very good. Okay? Bye. Sigun sa complainant, through communication po namo nila ni Sir Rani Jimeno, diha dayon ni declare ko sa atong mga traffic enforcer, nag-direct ko nila nga diha dayon intercept kay di na to padugayan nga ingnaling nga klase nga kuan hitabo no. Maminaw ka driver no na kay panahon nga mo ribat sa iyang kuan sa iyang ipanulti sa complainant ha unsa ka tinuod. Okay. Mga bandang alas 3 kapin na ako sa kauban akong pagumangko namin sa 3 de Mayo Kanto Paran na maraming pilikag. So which is tiyang akong nabarahan. Nga na siya asa ka ma'am anak ko napan mo to gipasakit niya. So na siya before ko ni sakay sa iya ha, na siya isa ka passenger. Amo to asa to niya nakuha basta before ko ni sakay na siya passenger nga padulong to Gruparan sa Paruparan niya i-drop. Mo to gipasakay ko niya. Unya namo ti isa ka babae nga nagtindog dito wag ipangutanan niya nga ikaw ma'am asa ka ma'am ana siya nga anak to isa ka babae nga Riverside ali dili sakay so muna to nakaimi kami tulo niya pasahero pagapot ato sa Ruparan kanto Riverside nakakita man imbes paliko na siya ba kay ihatod na to niya ihatod na to niya pasahero nga pa Riverside kay unahan pa mo jud ila sa barangay hall so layo jud siya namay isa ka pasahero nga na siya nga kanang ma'am asa ka ma'am ingan man to pasahero nga Gmall ali sakay so ako nag-wonder ko hala muya ko pasakay pa siya nga ako panapan ko so layo jud amuha mo to ang nahuna nako expected na jud nga siguro ipanaog jud mi ano ron ba so wala jud nagpalibot akong una sa moto na siya atong isang ka pasahero nga Riverside taga Riverside ana siya nga kanang siya ma'am kanang naog siya ma'am naog lang ma'am kay maglayo man ma'am pitihin ako gamay dira tagay na ko 15 so kato wala man tay problema nga ako okay ra pud siya nga okay lang nga naog siya mo to gitagaan siya 15 naog siya mo to anaginan ko niya nga kanang ma'am naog lang ma'am layo man kay nang napan nya 50 ra nya 50 ra imong pamasahe mo to wala na ko masakin dari ya mingaw na gud ang dalan niya layo pa ko amuha siya nga dagan ko man pinikab drama so balik may storya siya nga kanang easy lang gani nga dagan ko pinikab mo to ninaog ko nga sakit sa buot nga di pa naog ba mo to ninaog ko sa kaban akong pagumangkon ana ko nga ya swerte kaya ako ang imong napasahero mo to kay nagyaw-yaw man jud sa dalan namo ti mga tambay dito nangutana curious sila ba nga unsa naman ko panaog ko niya nga pili man ta ko yung moto ni balik siya sa agi nakasakay na to pasahero ta niya nga padulog Gmall moto yawan na ko siya nga ya mo pili jud kuya ba nganong nanaog ko imo ko panaogon nakaminos ka sa kuha dili ko mayanayano lang nga tao moto gingnan ako siya moto nga nanapok man to mga tambay dito di kasaban siya anong panaogon lagi daw nga violation na nga ba na nakasakay naman panaogon pa siya ng pasahero moto kay layo yang reason lagi daw kay layo lagi daw niya 50 ra akong pamasahe yung moto nga mo pliti man kuya mo pliti jud kuya ba kung mas gigamayan ka mo pliti man ko ayo ginani ba nga ibilin ko mo di ari nga kanang mura ko yung magiging bata di ko tao nga uting mo reya moto nga siya sorry nga may ga pasailuan lang kuma tara yatod tika ayaw na niya yatod ang tako niya kay nanguto nga siya sorry kay siguro nalog ro siya nga inana mo kung ayaw na niya kay picture na mo dyan ako yung pilikab mo to na siya nga sorry na ba yatod nilog ko niya o ayaw na niya masakay ra ko dirigla yung pilikab mo sige siya sorry pero dili jud no nya ama na to nang to yung matambay dito niya nang kanang nang to isa ka pilikab driver ba nga nag-insist jud nga yatod ko mo to siya ni uli na siya iya ha. Nagdala kag bata, no? Pila edad? 5. Tigong sa nimo to? Pagmangkon. Anak mo. Ato na po paminawon ang pick side sa kining giakusar. So ikaw driver, among paminawon ang imong kuan, rason nganong imong gipakanaog gani dili dapat na pagkanaog nimo. Kay wa ka magtan-aw nga naay bata nga giguyod. Luoy man kaayo. Tungod lang atong isa ka pasahero para Gmall, imo gipakanaog ang duha ka pasahero. Si karon paminaw na ang imong side. Ako sir, tama yung ipanulti sir. Ang katundo ka pasahero nga Gmall sir, di pa naog na ko, pero pagbalik na ko, wala na ko yung pasahero. Wala na ko pasakya. Wala ko yung pasahero, pero Ligos pa uli.
Kato istorya tinuod te istorya ni ingon nga nay pa Jimol. Di pa naog nako pero wala na ko pasakyan pasahero. Niuli ko ako la isa. Ngano wa man nimo pasakyan na pasahero man to nimo? Wala kasi kay pag istorya na mo nanakay na mas laglain. Ani ni nahitabo to inato kay tungod napakadaog na nimo ni. Napakadaog na nimo, di ba ma'am? No? Dugay mo yung istorya na sir. Ang pasahero Dili ini. Ang punto is nganong gikan sa iyang gisakyan ngadto sa iyang destinasyon nganong wala nimo kumplituha ang imong obligasyon isip pasahero tubag ako. ako sir, sa pagkakaak sa ako sir. Nagtuo lang ko sir nga yung destinasyon sir nga pa-street lang sir ba sa kung gihagdan ba nga. Unahan ba sa gym ron. Ana sir ba? Wala mo ka abot na lugar lapan sir kay wala mo ka hatod na lugar nga pitilin layo kay katong ang istorya sa kuha katong si Asa din kani sakay ma'am? Kanturuparan. Kanturuparan man ni. O nagtuulig ko sir nga unahan lang gamay sir ba ana lang sir ba? Kanturuparan sa Sibayo paano dito? O pasakag pa O street sir. street man gina. Traffic light there. Street man na siya. O iningon to si nanay sir nga sikta na sa kuha kung ano nila siya. Layo man to dong. Hala siya ba? Kung pasahero lang kung tigulan layo daw to. Para asa man tong tigulan? Dili na dapit sa ubos. Riverside. Oo, Riverside. ubos na. Kung ha, layo di katunay. Ani na ni pasabton ti ka. Pagpara nimo ma'am, nisugot siya. Yes. Nga unsay tubag, yun sa mo pag-approach. Pag-approach nimo. Anak ko nga kanang anak ko nga. Yan na pa siya. Asa ko ma'am nakunapan. Siya nga. Man pag doon ako nakunapan niya siya sakay. So without any doubt gani ang kwan ba nga sakay lang anak. So inani ni driver. Nag-transact pasahero. So once gipasakay na nimo, i-deliver gyud na nimo dito sa proper destination niya. Dito kung asa man gani ang iyang destination, imo nang ipahiluna gani. Pagsakay pa lang niya, imo ni siyang ampingan. Kay liable gyud ka ana pasahero. Hangtod na dito na pagkanaog na niya. No? Ako, sir, The last step gikan sa imong pedicab, no? I-sure gyud nimo nga safe imong pasahero, Sir Jazz. Yes, sir. Last step ha? Unsang step? Katapusang tikang niya pagnaog, i-sure nimo nga dili wala na nabitik yung tail. Pag naog niya, pag lakaw niya dito, wala na ka. So ang gatong imong gibuhat, nakabailit ka sa balaw dito, no? Isip sir nga, mangko ni ko sir malin ako sir. Mangko ni ko sir. Ani, ani? Nangay lang ko yung pasahero sir nga. Dili. Nangagag sa humana pero ang imong obligasyon wala nimo tumana. Wala siya sipya. Na mo'y transaksyon. Pagtando pa lang nimo, pagtando nimo yes na, di ba? So pagsakay niya, imong i-deliver to sa proper sa isaktong destinasyon niya, no? Naaman gani para Jimol, ma'am, para Jimol ka, kung musakay ka na ko, maadto pa ba yung ugnapan? Okay ba ka marag mag-uban-uban ka? O hapiton ka na ko, di, ugnaa pa ka? O ana, no? Pila nakakatuig na bilikab? Dili pa kay dugay sir. Itapin pa. Dugay na kaya na. Dugay na kaya na. Dapat mahibawo ka kung unsa imong obligasyon to sa imong pasahero. So karon, ang isa po na ni sirs, caretaker, dili ba ka aware nga wa ni lisensya? Nako lisensya sir, pero na kuan sir na sablay ako lisensya na. Wala, isa nang nako lisensya. Naay lisensya pero wala. Aware ba ka nga wa ni lisensya? Wala sir kay pag balhin mo guna niya, bali atong driver na kung isa nga driver ng Pitigaba, napon sa line driver, nag-swap lang sila ba. So nagtuloy ko nga na si driver na siya kay nag-swap. So, wala lang. nang i-check. Wala po kay murag pag kunta kay na mo daw pinapawod bra to ko nang Then karon pag abot diri, pag verify na ko Sir Ran, Sir Mike, wa day lisensya. No? So advice na ko siya nga 1:30 mag-abot ta diri with board. Sir Mike, dala imong operator. So karon kani si ma'am nagsakay-sakay din ni kilikab nga way lisensya ang driver. Delikado kay na sir. No? Nasa idea ba? Saan to yung pasabot? Nasa Nako apply license sir kay naggikortira lang ko ba ito pagitabo sa kung ugang nga namatay ba. Gi? Gikortira hulang ko kwarta ba akong gikortira gibilin ba. Collateral. Oh, Collateral. Collateral ni mo imong lisensya. Pero wala diya sa imong karon. nado sa prindahan sir. Di ani ni. Hindi mo ka pwede mo drive mo pula kay gibilbit nga lisensya. Di ba number 1 rule na sa TO? Di ani ni. Pag pwede na walay makabot nimo imong collateral, no kay need ka og kwarta. Pero pag humag-collateral mo ay na pag-drive kay dili man ka authorized mo drive kun unlicensed ka. Yan sir. Ha? Wa kay lisensya or failure to carry driver's license, impali na namo kay ngano Same violation. violation. Pagdagandagan ka way lisensya pero nakasala pa kag pasahero.
Pila buka anak nimo? Dua kabuk. Pila edad? 12 anyos o 5 anyos. Babae, laki? Puro laki. Kaya kung babae siguro, basi maluoy ka ini. Dapat dili na ka mag-drive sa kasada. Kanang motor, ato ng desisyonan garon, kini penalize po nato siya, kagawad. Kaya nakabiolate mo yun ka. Ikaw ma'am, kanang mangutana ko nimo, ato ning i-punish, ato, ato ning i-penalize. Yes sir, yung dili man. Face support. Gusto. Based sa kana, ang board maminaw sa imo ha. Kaya ngano, ani mo ko nito pag mediate nato diri ma'am kanang within the board no. Kanang kami di mi makabuot. Mag-rely mi sa complainant. Kaya mag-unsa man ang amo ning ana niya, ang complainant na ba kapila ba ko naka-experience diri nga ang complainant maluoy. So muna kami maminaw pud mi sa side sa complainant ba no. Kung na may uban nahitabo ko diri mga ay luoy man kainip sa iluan lang na. So kami pud niya diri mo. Mahimo. Mas mo abi mahimo mo sabot lang pud mi kay tao lang pud ta magkamali, di ba? Pero mangusog na ganing complainant nga kanang agrabyado did ko, wala na, wala mahimo ang board. Oh, Kita. Patuman Ano rin, ikaw may matuman. Tumano na muna. Based, ang among iikuan niya, based sa imong complaint. Dagan ta penalty nga pwede na to ikuan. Actually dagan siya gi-violate nga violation pati ni si kag-iya sa medical nga ni siya violation po. Based na mo karon na mo ang mga decision mo kung sa penalty na mo sa ilaha. Nag-legit Dili na sa inyong nga dili ka wala kay responsibilidad sa ilaha. Kung ingon ka nga wala ka kabalo. Nga damay man ko nga driver mo kasada apil mo ka. Tama na kag-iya. Ano ni, kanang sa RA 436, Republic Act 4136, no? Otherwise known as the Land Transportation Traffic Code, violation ng tag-iya, no? Liable sila sa. Ang driver, unlicensed driver. Ang tag-iya liable po. Allowing unlicensed driver to drive, gi-allow nimo. Pag-drive niya sir, namang gid sa lisensya niya. Wala sige talaga. Di kang katong pag-apply sa kuha ba, pag-apply kasi namang kuha. gid niya. Naay ipakita niya. Di siya man mismo nga yung lisensya na prinda lang 3 years lagi ka 350 pero Paul gyapon ka sir. So kato Di siya pagkabalo giprinda, nimo, wala siyang na nimo posisyon. siya gipa-drive. wala ko kay balo sir nga giprinda din niya. Kanang lisensya mo ko nato, while mag-drive ta na yung posisyon nato. Pero wala na Kaya nga no, violation man kinang dili madala ang lisensya. Pero no? Wala mo kabalo Failure to carry. lisensya, wala diya gidala. Kaya naprinda. Okay, prinda. Wala siya kabalo po siya. Wala. Pero ningon siya, wala nga na siya lisensya. Wala siya lisensya kay. Ani yun ni Sir Just, Sir Mike, kani yun ato iko sa mga operator sa mga motorized tricycle, no? Bisan pag ka ng mga jeepneys, nga once na mag-apply ninyo og driver, Check the ikuan. tanaw ninyong driver's license. Expiration. Oh. Tanaw ninyo. Para ko renta ka, parinta kasi nag-hire ka katabang sa inyong balay. Mm. Ganyan lang, sundlo na ni mo wala mo i-check yung background. Check background. Para ko yan po na istorya. Pero namang gid siya lisensya daw sir. Ay, di daw. Daw. Dili na acceptable. Na ako no siya lisensya. Wala mo mo i-check. Usa imo patungtungon sa imong pedicab, Tanaw po di mo. i-present niya ang iyang lisensya. Ang may gini karon ay biodata gid pag trace na to ba. Biodata. Kasi photocopy sa yung license. Ako yun. Punta ka. Ninyo dapat ninyo. Photocopy og Plastic ko lisensya, plastic. Bro, Ay, wala problema na. Ang natuwa din. Ah? ako yung permero Plastic ni yung bro. lisensya. Ako yung permero, kay kaduwa naman yung talaga katubang, no? Siguro masuki yung kas trending ba, no? So permero, grabe kay kung yung trending imo. Unsa ni at least makibalo ta sir. Well, kato hindi mo. ano, At least may ano, knowledge po bro. Pero, Sige, pero, katong permero bro, sakay ni siya o estudyante, Nagpasakay. nagpasakay siya estudyante gikan sa koleso kay Hmm. nangaon diya sa Albertos. kapitsahan na Albertos. sa lim. Diri. Tulo sila kapidika, duwa ang una nakasakay na, naabot ang kay Murag 18 mo dito sila kabok. Birthday lagi sa ni Miss Pauline sa to. Sa to, basta konti. Miss Pauline konti taga konti sa Pilipinas. Pagkabot nila dito sa tundwa kapidika, kato si Pauline na iwit inoon na upat to sila. Sakay daw to sila ini. So, wala sila kasi nabot kay ni permero niingon daw na Alberto. So pagtuod daw nila, ang Alberto Sir Mike sa una dito sa SSS na daan dito katong nakuan. So diatod, wala diya, nagpatod na po og lain. Ato istorya sa igisubay gyud nako
Antod nabot sila dito sa Lim, ito sa branch na yung karon Sir Myers. Albertos. Ang ingon niya, tag-80 daw ang bayad sa pulo. Overcharging siya. Oh, grabe ang Kada isa. paso. Di kada isang to yun. Oo, kada pagtuos mga estudyante, 80 na itong Sila tanan. tanan. Mm. Pero 80 na ito. So, ang yang angkon sa permiro sa mga text na 80 yun. Pero pag abot dito, na kuano po minimo kay usab naman imong presyo dito. So, time sa ha kay ako, musulti lang yung ninyo sa tinuod, mo tong niniagin si duha ka semana. Purting suko agyod ni Atty. Fernandez mo tong burag na kon siya kay tungod drug racing to, katong sa drug racing sa kay ang driver kausap-usap ang istorya. Ina ni Atty. Fernandez na ako 20 ka tuig na kong kape na abogado, kaila ko sa pagbutbot. Bisod ako di ko abogado, pero nailhan gyud ka nako nakato, namupot gyud ka atong pagtubang. Di ba? Sa klaro man kay to. So, 80, sige. So, dili man mo magkasinabot sa mga estudyante. Actually, murag matawag man ko ito namo na sayot ko sa mga estudyante. Sa mga estudyante, kay gipost po nila. Trending, ako kay Mayor, mga napatawag, tino, may kwan gito. So, ikaduwa na yun ka nag-trending. No? So, ang panutanan nako, pero yun, duda na yun po nimo na naaba kay lisensya. So, nawa lang ko kapanutana kay paspas kay si Naabot lisensya. Atty. Perez. Okay. Wala ko na. Ingon mo ganina kay Sir Tiding, tuig na ka nag-drive. Oh. Pero ingon mo dito sa kuha, katulong na daw ka kabulan pa nag-drive. Di, undang-undang mo sir. Mali ko. Sige. Kailan? Abi mo kung bisag ako taga-kwan, daghan ko kaila. Pangutana ka ako, pero mayroon na itong istorya, pag trending pa lang yan, istorya ka. Napadre atong kwan. Na-istorya na ako si Robert Casas. Kaila si Robert Casas nimo katong pidaw po dito, presidente sa kwan Malalag. Kaila siya, daghan siya di istorya pa sa imo. Kaya ipa-research ko na to dito ka kung kinsa ka. Okay, karon nag-trending na po ka. No. Actually, na-issue na sa council, Sir Mike o Juan Bro, na dapat ba dili taga-Bicos pag-raibon. Okay, gusto nila ubang kung siya, dili pag-raibon. Pero murag it's a matter of base magkakuantang question taani kay dili taga-Bicos. Ginsing, wala ka o drivers. Asa resident ni sa Malalag. Okay. Sunod na akong pangutana kay Sir. Ngayon ka ganina, Sir, katong magkumpirmero ini, wa siya ipasulod, pinayaan. Tag-iya. Iyahan, bayaw. Isa ganito, Sir? Isa ganito, Pilito? Oh. Pero sa amo ang pagsubay, ang pinalit man ko nila, gahapon man ko, pag-post pa lang daan sa pedicab, duda na ko, nakamurag pamilyar. Akong nabantayan ka ng buslot ni mo sa kilid. Sige. Pag ano nagbuburag na kaya text na yung Jasper, naapa sa imong record. Ingon siya, Almendras Edison, kuburag pariha. Na ako'y kapariha na nisulot. Gi-text na nako ko sa Pauline. Pauline, unsay number ganito, kung taga-Koreso, unsa ganitong kuan, mao yang gihatag. Tagay ko picture, giset niya. Mao na to giset na nako sa imong picture. So, ang pangutanan nako ini kapila naman din nimo gihimo ni sa mga sa atong ang mga kwan o kinira sila kay tungod na nag-trending, tungod na gi-post. Tungod kay mo rin nireklamo. Oh, naireklamo. So katong sa permiro siran, Wala kwanto di ka nag-charge is 80 per person, per passenger. 80 person good. Kasi pag ibutan na sa 50 yung i-charge mo, ingon niya bro. Nausap na po din sa tag 50 na po. Sa sinta na lang, nihanyo burag nihanyo pero gikwit ta gyud ni Atty. Fernandez ug ni Ma'am Chan. Sige po. Di gyud burag kung tag 12 bisag tag 15 pa, pinakata 45 Ani nang siguro atong buhaton ini niya. After ini nga kuan kung commit na po sa another inaning kuan incident. So, kuan na ni bro, penalize na to ni. So unsa may Violation. violation Refuse to convey passenger based sa iha. Ma'am, Kung gusto niyo mo refuse to convey. Imo ni pamultahon. Para ang amo diya nga ma-satisfied mo ka. Para ma-satisfy ka. Pamultahon gyud siya kung kuan. Gusto niyo mo Ano pa yung other choices? after pag first second offense mo magud niya. Third offense na Sa ako diri sa TMC ma'am, pamultahon na to. Pero mumulta ka kuan, pibalon lang ka kadi ikaw caretaker anang kuan. 1,000 kay unlicensed driver, no? Wa siya lisensya mo yung nga wala man.
Di ba? So wala kay lisensya, no? So mumulta mo 1,000. Okay, wa man yan nadala. So iya 500 yun. Ang si Teo na lang tayo pagmuntaon na to ano niya. Mamo ko pwede makapinati siya, ma'am, isa lang one in a time lang kasapon ka na mo ha. Pwede kayo mo pwede mag-double jeopardy siya, hindi na to siya mapinati sa both in the same case. So, consider mamili ka sa city or di na katoy nasulti ni sir or ang napatay isa ka mas deeper sa iya. Pero kung dili gyud na acceptable sa imo, gusto gyud mo. It's up to you. Ako dito sa Teo padalong. So, tiyo jud sir. Hindi mo good once nang ibuhat but twice. What if nasa uban pa niya mabuhat? Mas dito po niya taga nato siya lecture. Para ma-open niya muna ba ma-open niya ang mind, dili lang sa iya kundi sa tanan tibok driver. Ato i-generalize jud para ma-open jud sa tanan niya, dili jud na mo ay gibuhat nana. Sakit man good, ito yung inanon magadagan yung mga issues ngayon ana. But different scenario good nga ang uban sa iya katong first na blending siya, katong overcharging sa akuan, tapos ang akuha kay gitanaw ko niya. So ngayon ana ba? So, dili siya acceptable nga inanaon lang. Dili kung kamo lang siguro sabta medyo ko ninyo. Kamo lang sa ako unsay tapos kung gahapon sakit jud sa kubo. First time so kinabugin ato ko. Dili jud maayo sir. As in dili jud. Isa, ang pa. So, So, ano po, i-provide mo. Matang kang condition. ikaw, sigang tanong na ko. So, may Dito musulti na ni mo. skulinan. Oh, Ano mga yun si mga yung pasahero sa Apod. Pero kaya the best nga kuha mo buhaton is umay mo nga Sa kuha lang sir, apology accepted. But sir, no one is above the law. Kalapas kita sa balaod sir, tinuod lang. Maskin kinsa, maskin sila, maskin na sila power ngayon ana. Dili jud na sir, mali jud na sir. Magbuhat og ana. Wala na maskin kinsa mula pa sa balaod. Blatter siya. Tapos pa yun siya. Oh.